Pagampo alang sa mga biktima sa linog, sunog ug uban pang katalagman ug disgrasya. Maluluy-ong Ginoo, Amahan namong tanan, ikaw ang among sinugdanan. Gikan kanimo ang among kinabuhi ug ang tanang grasya nga among nadawat ug natagamtam. Salamat, Amahan, sa imong pagpangga ug pagmahal. Gipangamuyo ko karon ang imong grasya ug bendisyon alang sa tanang biktima sa nahitabong linog ug sunog dinhi sa among nasod. Hatagi ang tanan og igong kusog, maayong panglawas ug mga grasya aron mabuhat ang gikinahanglan sa pagtukod pag-usab sa ilang mga puloy-anan, sa ilang mga panginabuhian ug sa pagpadayon sa ilang kinabuhi nga puno og pagtuo ug pagsalig nganha kanimo. Palihog, uban ni sila, Amahan, hilabi na karon nga puno sila og kahadlok ug kalisang. Tabangi sila nga muhupa kining mga kahadlok ug panalipdi sila sa tanang hulga. Hinaot nga mahatagan sila og igong hinabang aron matukod pag-usab ang ilang mga panimalay. Ug unta mahatagan sab sila sa tamang pagkaon ug ubang pampanginahanglan taliwa ning mga kadaot sa ilang tukaran. Palihog hikapang ilang mga lideres nga magbuhat sa tama ug hunahunaon ang tama alang sa tanan. Hatagi sila og kusog ug kaligdon sa pagpangalagad. Bendisyoni usab ang tanang mga nitabang, voluntaryo nga nagpaabot sa ilang hinabang pinaagi sa mga gamit, pinaagi sa pinansyal, pinaagi sa paghatag og mental ug physical aid alang sa mga biktima. Ginoo, ilayo sila sa mga katalagman ug kadaot usab ug sa mga disgrasya. Ug padayon nga bubuan mo sila sa grasya aron makatabang pagyapon sila sa uban. Hilabi na, Ginoo, nga mapalig-on pod usab ang ilang mga kinabuhi ug ang ilang mga pagpatigayon ug panagingnan. Hinaot nga makapadayon ang tanang biktima sa pagpanarbaho, pagtungha sa mga eskwelahan, pagpalambo sa ilang mga patigayon. Buligi ug grasya sa panaghiusa ang tanan aron sa pagtambayayong nga magpadayon ang pagbangon ug sa ngadto-ngadto pagpalambo sa tanang katilingban. Giampo ko nga panalipdan mo kaming tanan gikan sa mga kadaot, sa disgrasya, sa katalagman. Amahan, hinaot mabuhat usab namo ang gikinahanglan sa tanang higayon sa pagtabang, sa paghatag og hinabang, sa tanang pamaagi kung asa kami makatabang. Ug unta buhaton namo ang tanang maayo alang sa imong dungog ug himaya. Amen.